Anyang laki din! Manong, kaya't kung ipakulot da iti buhok ko ita Christmas. Ha? Naumag kami na iti buhok ko aribanded ka. Kasi ka man, kulot man noon na tibok mo, napintas ka lata. Adayta ka man ako na akon, Manong. Napintas nga ibagbagam. Nakaangrag lang aro din iti buhok ko. Napintas ka ko ng langarudan. Alaki din, amo ka naawat mo di 13th month pay, Manong. Ika naman mo iti pagpakulot ko iti buhok. Anya, Alamit din, Manong. mano aya? Oray, 3,000 laang mit Maminsan laang iti makatawin mo. Ala, ikan ka. Kano ka mapanidya salon aya? Ay, kano ikan nakita, akit mapanak kon. Excited ako na makakita iti lang akakulot ti buhok ko. Kahit masawan, mapan ka na ili ita, beshi. Wen ko mabeshi. Nakadigo sa ngaro din, oh. Sana all beshi. Ipa-curl na tibuok na. Ay. Siyak nga tamot aya. Kaanok nga tamot ama ipariban tibuok ko. Si Kaki Dimot, maipaker ko laang ti buhok ko, tada 13th month pay ni manong ko. No, awan akit, awan Ay, sana ula talaga. Yun ang mamati pagpariban ko. Barang maipaunat ko mati nang rag-abok ko. Ay, katawin na beshi, eh. Ay, katalangarot amare. Tapos saan ka ang mamalaman? Ay, nawan, inakon. Agkita kiti tricycle na pagluganak. Inak man nagkita iti affordable amang kulot iti buhok ko. Kasla ni Linda mo tinakita ka kasarsarita mitay mare. Ha? Aywan mare. Mapan ka no yiili. Kunan na siguro no agpaili akmat. Taggidan kami kuma. Ngam sanak mat amapan. Tawan mat timapan ko gatangan. Anya ngay kano ti mapanaramidan ije ili mare? Ay kat mapan agpa beauty Amo mo tin Linda kat ay aywana na talaga ti buok na. Hasit na dayjay ka. Anya? Kayat mo asawan? Mapan na ipariban ti buok na? San nang ipariband mare? Ipa-curl na kano. Ha? Apay maibagay nga takan ko na ti curly hair? May bagay si Kaki Dimat. Adda ka nung amin di 13-month pay ni Manong na. Di mawat. Kat iso ti pagpakulot na. Sigurado da ita. Kalpasan ti panagpakulot na kundi pag napagnamanan iji arubayan da. Irampa-rampa namanan ti kakulkulot a buok na. Si Kaki Dimat kumare. Iparibal mo amin day takbuok mo Maalala ang nilakay ko ti 13-month pay na. Dumawa takmat iti pagpariban ko. Anya? Apay nilinda lang ayat ti makabal nga agpapintas ita? Oho! Naimbag man ta na panunot mo, adito'y parlor ko ti Mayam Linda. Ay, nawin, ante. Naimbag nga rin sa anak na panijay parlor ni Maita. Ayun, tadi talaang matbangir ti ayan na. Oh, kat, anya ti ikastata di tabuok mo. Ipakulot ko kumaante. Apa, itapay lang. Ma-imagine konti lang numakulot ti buok mo. May bagay ka dimot laang kanyak, ante. Ay, katuan ang mga numanayunan to, ba't ti agaram kan ka? Ni ante mo. Pudno ti bagbagak, mala, aginana ka biit. Isaganak dagiti agas nga usaron ta iti buok mo. Agkape kalata, tadamot ti kape. Sige, ante. Agyaman ako unay. Lakay, kaanom ang maala ti 13-month pay? Ikanak to man iti pagpariban ko. Nilinda ngamin, inikan ni Manong na iti pagpakulot na. Sigurado, kundi ramparampan to man ti awanan bain a bakla. Sigurado na ita. Amo mo tindag yung agasawa ka pasigada. Piling da mo yun.
Feeling nanto manan, kat isula ang tinapintas dito yung lugar tayo, gapo iti pa nagpakulot na. Mala, di ka madanagan ba kay? Tapaman na maalak ti tartin man pay. Ikang kay ti pagpariban mo. Agyaman ak unay, lakay. Apo, nagpintas mo tanda tabok mo ading ko. Siyempre, amanong. Kasla ka mo tan daldali iti langam. Ay namano, makigtot kan ano na kang ang raga akasla bakit tilanga. Ay, saan mo ay tulok ah? Kat asino nga iti nagpakulutam iti buhok mo ading ko? Ijay parlor na anti muna, manong. Kasta ka na Manungay iti singir na. Ay na, 4-5 kumaang, kapot a presyong kakilala. Ay ka natawara mo. Nagbalin at 3-5, manong. Na. Nagmayatan. Saan nga tang agsubli at ako si tisigot abok mo? Ay na, saan manong? Tawin ti palabsam, santog baliw. Nangina na iti agas, nga inusar na iti bukuan niya. Alang nga ron, agyaman ka kanyak. Tano saan agapo iti 13 manpeg? Saan ka nakapakulot iti buhok mo? Manong? Ay na, nakapimpintas mo tanda ta impakal mo abok mo, Beshi. Ay na, thank you, Beshi. Kulot man wanon na tibok mo, kat may bagay latakan ka. Ngam sa bagay, kaslasaan mo tamanay na yun ang titawan mo, Beshi. Si Kaki Dimot, Beshi. Anyat sikreto maya. Tapay akasla baby face ka matakalayon. Ay na, may salang ti sikreto, Beshi, anya. Kaya't mo amamuan. Ibagaman nga rin kanyak, Beshi. Barang naramida ka tumalabmat kanyak. Anya? Sika talaga. Simple lang, Beshi. Saan ko apang panunutin nagiti problema? Kahit kang runaan na, saan ko apakibibiyangan ti parikot ti maysa a tao? Ha? Katuan, kasta lang, Beshi. As simple as that. Numero 1 talaga. Saan na makibiyang iti biyag ti aking biyag? Takasta ter aramidam. Ma-stress ka laeng. Maging kulupot ang skin mo at magmukha kang matanda. Anya? Yes! Mare, adaman sa lutsudak kan ka. Anya day tamare? Nadamag mo ka din ni Linda no asino tinagpakulutan na iti buhok na? Ejay ka no parlor nga anti mo na ili. Ah, ijay gayam. Apay, mapan ka kati matagpakulot. Sana kagpakulot, Mare. Ipariban ko dahi ti buhok ko. Wow! Sana all ko nagmanlatan. Apa ti panag ko na ni Linda? Iso lang ti ada kabaulan nang agpapintas. Oho! Ha? No, ada 13-month pay ni Manong na. Adamot ati 13-month pay ni lakay ko. Ada inten ni Anton na magpariban ko niya. Nasayat ka din no kasta. Ket, kaano ka nga rod amapan? Inton bigat mo't laang, Mare. Apo? Masigurado ka na pimpintas to tilangak kan ti buhok ko kalpasan ti panagpariban ko. What? Iso nga iba gamit ti Daija Alinda, kabahan na. Anya lakit din. Anya? Kasta timbaga ni Puring, Beshi? Wan, Beshi. Kabahan ka na daw. Puo na yan. Anya laki din. Sa anak mo ta makikumpetensya king kuana. Tapno ibaga na ti kasta. Wan nga rod, Beshi. Jak manamukan ko na. Kahit napangaro din ni parlor ni Antimona. Napansiguron Tana ko na namat itikalman nga itati papan na. Nasiyaat ka di. Tapno pumintas mo tilanganan no agpariba. Diyan labat yan. Ha? Apay, nagpariban ayakit pumintas. Buklang mati pumintas. Imposible mat ano karaman ti ropa na. Korak! Ay, sika talaga, Beshi. Pudno ti bagbak, Beshi. Sa nakaraman ti ropa na. Puutam da ita.
Naimbag man ta dito'y parlor ko ti imayam poreng. Wan amat, si kamot ang timona. Barang ikanak mat iti discount, akas kinilinda iti may nagpakulot iti buok na. Apay, ipakulot mo matay tabuok mo. Saan ante? Ang raglang araw ng tibok ko, alangan mat nga ipakulot ko pailaang. Ipariban ko. Ay katuon nasaya at tanapanunot mo na ita. Kulayan tan tapno ad-adapay pumintas. Mabit lang, auntie. Ang mga nusaan ko nga afford no ribbon plus hair color. Ha? Apay mano, ti budget mo ay 3,500 lang, auntie. Mala, mabalinday tan pureng. No ribbon kan hair color, 5,000 kuma. Ngam presyong kakilala, ay kat umdas day tan na para kaniyak. Ay na, agyaman na ka talaga ang timona. Ang alanga rod, rugyan yun tibok ko. Excited na ka makakita iti lang ang karibandet tibok ko. Anya mo tan? Awan mo't nagbaliwan ti ropak? Salbak! Nay! Apa nga, kasta mo tilangan pa kay. Ngunit mo natangay. Ha? Kaslawan mo, tinagbaliwan na Diyo. Nagparibang ka kaniwan no saan? Lakay mo! Makikita mo't anaon na tibok ko! Kanakulayan pa yan iti light brown! Oo na yan. Asino yatin ang riban iti buo mo? Nyan ti mo na nga rod! Anya? Iji parlor na tinapanak! Ay na, ibagbaga akong tipunaw. Awan nagbaliwan ti rupang pureng. Isulat ta mga isaw. Anya laki dik, imalas tupay. Anya? Siguro sa ngayon narami daw so nadya mo na titrabaho na Diyo. Kasla paraw pa umay. Unay mo tilamayan na dita po mongay. Isugarod mo't lang ti pampanunutok lakay! Alabayang, tamakang kanya da dya bakay. Talaga kwarta lang ti kaya na Diyo. Di na pa'y simpa mo ti trabaho naman. Sayang lang timbahan mo kayong kwana. Kasama nagbalo ti rupam. Salbag kiday. Oh, si kamot gayam anton. Nagsapa ka man ngay may dito parlor ko. Agpapukis ka kaday. Agpapukis na. Amaw, sika pa ka muna. Awan serbi ti trabaho mo. Talaga kwarta lang ti kaya maw. Ha? Eh kwa, mabit lang anton. Ada ka di parikot mo. Ay kaya kaya! Tapnan mo man yan. Timbayan ni Puringking ka nagpariban na kayo nagkapukanyak 13 mampay ko. Uli mo lahat. Yung mama mo serbi. Di mo nagbalo ti ropa na. Anya? Anya kang anya. O mo nagbaliwan ti ropa na wala lang arulan. Isulat na mga isaw. Kasla sana nariban ti buhok na iti na mayam. Mabit lang. Tapno ang mamata niya. Inaramid ko ti amin para itibok ni Poreng. Oh, discounted pa. Kaputagam amo tayo kang araw. Law-lawagak lang Saan mat nga men, nakayat asawan. Ano yung pariban mo ti buok, ti asawam. Kat pumintas karaman ti roba na. Anya? Buklaan, ti pumintas anton. Saan ko pa kabasulan, no kalpasan ti panagpariband na, kat aglulumbalat ta, nagiti kamuro, kas kadaan niya itirupan na. Anya? Kung naklaki din na naramid ko amin akabalak para itibok na. Ibagam kini Poreng. Yaramida na itiwagas, tapno maikat nagiti kamuro na. Tapno sanda ka pabasulan. Nagpariband, kat buk lang ti pumintas. Saan nakaraman ti rupa kanugalay. Mawa naman tam! Yan laki din! Funny. Ew, nakababaing. Ha? Anya man ang dayta busy. Di dyan man nga Anton, agasa man, napan yung parlor na Antimona. Pinagsasawan na. Anya? Kunana ka no, ngawan sir-serbi, ti pa nagpariban ni Puring, ken kuana. Tawan ka no, nagbaliwan ti rupa na. Anya laki din. What? Kaano? Hindi kalman. Ay po na yan Anton. Konsentidor mo ng asawa. Diyos mío, Marimar. Makakatawa
Awak laeng. Tatipanag ko na siguro na Anton. Kat no agpariban ni makat na, pumintas karaman ti rupa na. Agraraman mo ang anto. Pumintas at ibuok na. Ngam ti kamuro kas kadakders iti rupa, kat agtalay na idlata. Ay, naturirit latta, magna. Nakababay yung laki, di na tayo naramid na. Nakababay na talaga, Beshi. Pirme, Beshi. Ay, saan nakalis-alis yan si Kapureng? Ha? Apay, asaan mo nga imbagay di may ka di parlor, apati kumaday tarupam kat plinansyak kan kinulaya kaon. Anya? Nagalas at talaga ti ugali yung agasawa. Agas man ti naramid day jay nganton, imay di parlor ko kas di tinapan na imbaga? Kuha, nana. Ti panagpariban, buk lang ti pumintas. Nagita kamurom kat agtali na aglat ta. Agusar kamot nga minay, ti mabalin a pangikat mo. San atila pagpabasulan niyaw? Kwa, pasensya ka kuman, anti Mona. Ay, pasensya! Nagpada kayo iti ugali ti asawam. Di kay amo ti agbaen. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.